Gipasidunggan sa lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Pagadian ang RMN Pagadian atol sa kasaulugan sa ika-57th araw ng Pagadian. Gitunol ang maong mga pasidungog atol sa gipahigayong Asenso Media Awards Hunyo 19, 2026 sa Asenso Convention Center sa Rotonda, Pagadian City. Nasungkit sa DXPR 603 RMN Pagadian ang duha ka dagkong awards, lakip ang Radio Station of the Year ug Public Service Station of the Year. Samtang nakuha usab sa DXWD 96.7 IFM News Pagadian ang Station ID of the Year. Ang maong mga pasidungog nagpakita sa lig-on nga pag-ila sa istasyon tungod sa padayon nga matinud-anong pagserbisyo niini sa katawhan, ilabi na sa paghatag og tukmang balita, kasaligan nga impormasyon ug mga programang makatabang sa komunidad. Sulod sa daghang katuigan, nagpabilin ang RMN Pagadian nga usa sa mga nagpuna nga istasyon sa radyo dinhi sa dakbayan sa Pagadian ug probinsya sa Zamboanga del Sur nga nagdala sa pinakabag-ong balita, public affairs program ug mga serbisyo nga nagtubag sa panginahanglanon sa katawan. Samtang sa pikas bahin, gipasalamatan usab sa RMN Pagadian pinaagi sa pagpangulo ni Station Manager Melchorio Coronel ang lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Pagadian alang sa maong pag-ila ingon man ang mga tigpaminaw sa Sibyaan ug mga kaabag nga nagpadayon sa pagsalig ug pagsuporta sa istasyon. Ang maong kalampusan dili lamang kadaugan sa RMN Pagadian kundi kadaugan usab sa matag tigpaminaw nga naghatag og inspirasyon ug kusog aron magpadayon sa matinud-anong pagsibya ug pag-alagad sa publiko. Nagpasalig usab ang RMN Pagadian nga ipadayon ini ang misyon sa paghatag og makasaligan, balanseng nga balita ug epesyenteng serbisyo publiko alang sa komunidad nga nanginahanglan. Kasama mo sa RMN News Center, kini si Radyoman Sherman Calotes, Tatak RMN! Mga kasama, DXPR News, balita o serbisyo. Live sa radyo o online. Sa Tibok Nasod, makita nimo pinatanan sa DXPR News, Facebook o YouTube. Naa ka man sa balay, naa sa biyahe, o bisan naa sa laing nasod. Updated na pun ka. Basta naka-follow, naka-subscribe sa DXPR News 603 sa balita o serbisyo. DXPR News, Tatag RMN. Live sa radio o online.